Palasamahan og sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hato Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay Dios. Manausab kanimo. Mayong buntag kay Dios. Og welcome dong Santos nga misa sa hilom ato ihalagad to sa Ginoo ato mga personal nga mapangamuyo. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyon sa simbahan alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasya kinahanglan sa tumakigsunan na biktima sa mga kalamidad. Ato sa kunihalad alang sa kapulayan sa mga kalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalina. O garon mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga misa, rusula to karon ang mga kasalanan nga ato nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga magahom matanan ug kay inyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot sa nahuna sa pulog sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kaunayng ulay, katanang mga anghel ug mga santos, ug kay inyong mga igsuon, aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang kita ha Dios nga magahom matanan ug pasayloon sa itong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Magampo kita. Ginoong Diyos namo, tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot kang Kristo imong anak sa iyang pag-abot o pagsangpit, ikaplagan unta kami niya nga nagatukaw o nagampo o nagdaig kaniya nga malipayon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niadtong adlawa ang sanga gipatubo sa Ginoo, mahimong matahom ug mahimayaon, ug ang abot sa yuta maoy mahimong garbo ug dungog sa mga nasalin nga katawhan sa Israel. Ug ang nahibilin sa Jerusalem, tawgon nga balaan, sa dihang mahugasan na sa Ginoo ang kahugaw sa Jerusalem, ug mahinlo na ang mga mansa sa dugo nga naula didto pinaagi sa pagsilot niini. Unya ang Ginoo magpadalag panganod panahon sa adlaw, ibabaw sa bukid sa Sion, ug ibabaw sa tigumanan sa iyang katawhan. Sa gabii maghimo siyag aso nga nagdilaab nga kalayo, kay ibabaw sa tanan ang iyang himaya, mahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining pandong panahon sa adlaw, og taguanan og salipdanan kun magbagyo og magulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga gingnan ako nila. Mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga gingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka siyudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribu sa Ginoo. Nalipay ako nga gingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga gingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. Pag-ampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari untang kalinaw sulod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ug tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako kagingnan ako nila. Mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong
Ang Ginoo manaa kayo. manausap kinimo. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Kapernaum o sa kaopisyal nga Romanhon, mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, Sir, nasakit ang akong sulugoon og atuas akong balay naghigda, dili siya makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, muadto ako og ayuhon ko siya. Ang opisyal mitubag, ay lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labang mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguo ko king tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya. Natingala si Jesus siyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo nga wala ako makitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, o Kristo. Mangigsoon si Jesus adunay kasing-kasing nga dali moalagad ni adtong nanginahanglan. Ang wala magduha nga Kristo adunay laing mga plano sa iyang pag-abot sa Kapernaum. Mga plano nga wala mag-apil sa laing pagbiyahe nga moayo sa sulugoon sa opisyal. Mangigsoon kasagaran ato ang makaplagan ang atong mga kaugalingon sa susamang mga sitwasyon sa ato ang adlaw nga pagkinabuhi. Gusto nato mapahulay, gusto nato mag-relax human sa kapoy nga adlaw. Usahay mo bagting ang telepono o adunay tao nga muanha sa tua nga mangayo og tabang tungod kay nasakit ang membro siyang pamilya, adunay kagubot o mga estudyante nga nangayo tabang para sa ilahang project o assignment. Kasagaran ka na mo kaparian ng unana usab. Usahay, adunay mga gitawag natong sikol nga magpasantalana. No? Inig-interview sa taga-opisina, daghan ang mga tubag. No? Pero ang nakapan kay adto sa Domingo, iato nila og Domingo. No? Naman tayo Lunes hangtod sa Sabado. No? Pero kung emergency na, okay lang, no? Pero day one time na inianha Domingo, no? Ya, tapos kumusta usay sitwasyon sa masakiton between life and death. No? Ya, ang sekretary sa nagdali-dali, no? Ngitag kinsay pari iya makitaan, no? So usahay ma-challenge ang schedule, no? Kay tungod lagi kay 50-50 na, no? So mabiyaan ang imo ang gihimo, imong trabaho, no? Aron lang pagtubag pag-administer sa sakramento sa hilog. Nya imuhal lang nakaplaga na inigabot mo sa balay asa mang masakiton ng laba. So ingon ana nga sitwasyon. So daghantang angayan nga i-share o itudlo ikatikay sa ato ang mga kaigsuonan usab, no? So pwede man mo request, no? Pero kanang madada pa, so pwede ma-schedule na to Lunes ngadto sa Sabado, no? Pero usahay ingon ana, no? Ang kasagaran, no? So hinaton ta makaigsunan nga klaro para sa tuwa aron matabangan usab ug maandam nato ang pamilya ug ang masakiton. So niining mga panahon na makaigsunan si Jesus nag-imbita kanato sa pagsunod sa iyang sanglitanan. Atong ihatag ang ato ang mga higugmaong pag-alagad ug diha sa ato ang pagpamalandong atong maangguhan sa daghang mga grasya ug milagro nga gihatag ang Ginoo.
Ug mao kana magampo kita, mangayo kita ni Kristo ang ato ang manunubos sa grasya sa pagka-flexible o kanunay available sa mga panginahanglan sa uban. So parehas kagahapon, no? Sa to ang prayer rally, no? So daghan ang mipaambit sa ilang kinatian sa baha, no? O mahitugod usab sa korupsyon, no? So hinaot nining mga bahina, no? Kita usab padayon nga mamalandong, padayon nga muaninaw sa daghang mga isyu nga ato ang nasinati karon sa atong nasod. So makaigsunan ang opisyal, adunay lawom nga kahibalo sa iyang pagkadili angayan ug mao kini ang iyang iyawi sa pagpangita og pabor uban kang Hesus. Magigsuon usahay magampo kita nga nagunahuna nga deserve nato nga hatagan og pabor sa Ginoo, pero dinhi ang opisyal nakaalinggat nga dili siya angayan, nga si Hesus muuban kaniya. So tungod sa dako nga pagtuo, pagsalig ug pagpaubos nga ato ang gamiton ang iyang mga pulong sa pagpadayag sa ato ang sentimento sa dili pa nato dawaton si Kristo sa panahon sa pagpangalawat. Ang atong isulti, Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Mga igsuon sa ato ang mapadayunong pagpangandam sa pag-abot ni Kristo ning panahon sa Adbyento, atong himuon kining mga pulong sa opisyal nga atoa. Unsa may hagit para kanato? Nga tabangan kita ni Kristo nga atong maila siya niadtong nangita og tabang ug hatagan kita sa pagkamaghihatagon aron dali ang ato ang pagtubag ug mapuanguron sa pagsundog kaniya. Ikaduha, nga muhimo ako usa ka yano nga buhat sa pagtuo kang Kristo nga siya nagagiya ug nagproteher kanato. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katilingbanong paggamit. Sa atong pagsulod ining panahon sa Adbyento, sa kinasingkasing magampo kita ngadto sa Dios sa atong Amahan, sa ingon mapuslan nato ang kahigayunan alang sa bag-ong sinugdanan diha sa iyang grasya. Muingon kita, Amahan, dungga ang among mga pagampo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga sila nga nangalaga diha sa simbahan, madala nila ang kahayag sa Ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga mapakita nato ngadto kanila nga nanginahanglan ang samang gugma o kaluoy nga nahuptan sa kapitan sa sundalong Romanhon alang sa iyang sulugoon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga masabtan ug madawat nato sila nga lahi sa atong kaliwat o relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga idaran, ang mga nagningaw, ug ang mga masakiton, mahupay sa Dios ng gugma diha sa ilang mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga imong tang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo, nga haladong Teofilo Kamomot Obispo og Joel Chivali pare, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga matuohon nga mihalina makahimamat sa Ginoo nga dugay na nilang gipangandoy o gipaabot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Dios sa mga bahan ang Adbyento, maghimo ta kanamo nga mas suod kanimo ug sa usag-usa, samtang nagpaabot kami nga malaumon alang pagbalik sa imong anak among manubos si Jesucristo nga among Ginoo. Amen.
sa gupaw sa dusa. Kining panog, kining bino, kinamasa kabut sa tao. Ang imong mga grasya, ugas na mong pangaliya, ihatag na kanamo, o langit Amahan. Sa tanan panalangin, sa kanang panalipin, ang mahal mong awas, ug bililhon mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Magigsoon pagampo kamurong ako yung sakripisyo, dawaton sa Diyos kamahan nga mga gahom at tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawat na Ginoo ang gasa nga among gihalad, gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi, mahimong taalang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasan tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaagay niya. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios katunhay mga gahom matanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakitipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nakapaabot kami sa adlaw karon sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kakahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahit asan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahit asan. Sa tugid ikaw, Ginoo, ang tumurat ng kasantos, ipanalangin mong Espiritu, pero pagsantos ni mga gasa, ron mahimo kinalag ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag igadto siya mga tinun-an ug biingon. Dawata kininyo nga tanan og kana,
kay kini mo ang akong lawat nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinundan ug miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan din, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nalagtubos ka namo, pinagi sa imong krus o pagkabanahaw luwas sa kami. Karon paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip mga yan, nga moatubang ug molagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaw mo nga banaw sila ang tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magampog sa bahan, ito gabito mga pulong itulog ka nato sa atong maunog. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala,
Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo, imo kami luwas sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kadunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang gihariya, ang gahumong ang himaya, pangkot sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ay biling ko kay Diyo, ang akong kalinaw ay hatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw na hiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay niya. Manawsab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala, sa kalibutan karoy kami. Cordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala, sa kalibutan karoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Kini mo may ugmaong Diyos ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo panining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa pagigugma sa mga butang nga langit nun ug tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag kitag usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya samahan atong ipahinungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, labi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon nimo ngalan,
Mabot ka na mo imong giharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalawon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan kanog sa gihapon, sa makatuigang ulay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. O ang kahayag nga walay pagkapalong, madanag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay na. Manausab kanimo. Huwag palangin ang takabo sa tumay hugmao nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, lakat ka mag-isangyaw ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.